So guys, let's go na naman for another moto vlog this morning. Don Romantico here, ang tungo na walang pera, meron lang yabang. Yeah boy, let's go! Bye Loy! Baboy! Sama sa mata mo. Baboy! Ito baboy, ito ba baboy? Kamera. Di baboy na sa kamera. Dito, baboy. Stoy. Ayos. Baboy, ayusin, lakasan. Bira. Bye. Bye-bye. Let's go guys. Good morning, good morning. It's a blessed morning to everyone. Don Romantico here. Kauban na po nato si Job and Mommy, Mom Angel. Ayaw galangan sa pag share guys. share lang. So mo ni ang San Isidro Labrador, kilometer 15, Barangay Indangan, Davao City. Good morning. Good morning, Pastol. So, sa tanang mga kuha na mag-drive, doble ingat kay lisod na kayo, Kulara Beer Wine. Good morning sa inyo, good morning. Yeehaw! Okay, dali guys, mga puti, mga budiga. Kini, budiga sa kuan. Lanot, abaka, lagi, lanot, abaka. So tara ha, timanin ninyo ha akong ginaingon na tong first vlog na ko sa moto vlog. Og sa ubad ba na ako mga vlogs kadto mga iro to dito. Ako na to diri sa unahan kay daghan kay pag mga iro diri, grabe ang mga tagiya. For just for santo ninyo. So let's go. Itong oras alas 6:45. Yan. And that time check was brought to you by Job Jill TV. Tara guys, nila tabok mga iro. Shout out sa mga tagiyag iro diri sa Barangay Mujang. Shout out sa inyong tanan. Unta masuruyan no? Masuruyan og ganang city pound, dog pound. Pasigli po yung mga pound diri. Dili kay kung mapansin na to guys, ang good. Ang mga ero ang good diri, no? Wala daw. Awa? Di ba? Napay mga kanding. So, posible ana mukalit og tabok diri sa kuan. Diri sa kilid. So, delikado. Oy, barangay election na biya di no? Basig handlock ang mga barangay officials kay basig dili iboto sa mga residente na tagian ng mga iro. Uy. Mo ba na ang purpose sa pagpangalagad sa tuang barangay? Araw? Ba? Di ba? Sama na So diri na nagatambay mismo sa kuan sa hayde nga diri gid sila sa tunga moagi. Ano ba? Shout out na lang sa inyo.
So wala siya na maojod. Inagi di maojod guys. Dawa lagi. Barangay elections sa mga sincero barangay officials na-election or wala ipatuman na to ang katungdanan sa barangay. So kung nakadul sa barangay nga inani ang sitwasyon kabalo man nga bawal gyud ang kini mga hayop diri sa tuang mga kalsada kay posible siya makadisgrasya or madisgrasya atong ipahimangnuan unya bedlungon na jud bedlungon balikod lang gyapon ay kaakibat sa may tawag nga parusa multa di ba kay nabi na sa tuang balaod na dili lang biya na sa Davao nga balaod tubok nasod biya na nga balaod. Okay, so nanata diri sa kuan guys Mudyang Integrated School. Shout out sa tanang mga teacher diri sa Mudyang Integrated School. Ug sa mga kauban nila diri nga di makita. Bye-bye. So tara, let's go. Tara, klaro kay mga ebidensya ha. So kinsay makadima yan ha. Dara oh. Ana siya ba? Oh. Dili ginaingon nga nakatali ha. So bright porque sila makatali utang dia sa tuang kuan sa kalsada. So ana siya na mao. What a nice morning. Walay ulan. Tinaw kayong adlaw, alas 6 pa lang, sakit naman di yung adlaw, sakit pas biyaan o uyab. Ay, nato. Balik nyo guys, adlaw sa office, lingaw-lingaw, tag-storya, diri mga storya nga mga kwan, may utoblo sa tuwagong kitaan ko. Tara mga ero ha. Na itong isa sa tuang topic kay kabalo mo di ba kadaghan ako na disgrasya o mga kadaghan ako na disgrasya o mga hero guys sa isa na sugat yun so inana nagko kay kung pangusan ng mga hero sa una. So mani ha, shout out sa taga Mudyang, barangay eleksyon na, kamo na maahibalo. Marag wagin siya na mao. Simple lang kaya nga problema, kadugay nang problema sa tanang mga motorista diri sa Mudyang. Maskin diri sa may indangan. Awag na solusyonan. Diba? Imposible naman po siguro, kaya mga barangay official diha, wala nakaagian ang ilang dalan. Ano? Daghan yun kayo siya mga iro diha. So, wala yung posible po kayo, no? Papo kayong gulan guys, oh. So, kita ninyo? Oh. Namuntagan ng bulan guys. Lukawa eh. Nag-disco mo sa mga gabi eh. Oh? Namuntagan. Awa oh. Namuntagan oh. Lukawa ng bulan na eh. Asam na nga today. Namuntagan magbay. Yeehaw! So medyo langanin to sa oras, no? Lagi na lang. So, mo dahil nito guys, ang Teofilo Fernandez, no?
Teofilo Fernandez National High School na dito sa kuan sa dito luwang sa kuan Sawa, Mudyang Integrated School. So sabot sakop sila diri sa National High School sa Teofilo, ilahang high school. Amo to, tama ba? Tama ba ang explanation? Dito taga-dipid eh. License ko si professional teacher pero wala na ako gina-practice. Kaya kanaan ko mag-kolektor kaya mag-motor-motor ba? So kolektor ko karon. Let's go, Dika Indangan, ano diri? Phase 1, Phase 2. Diri ang Phase 1, skilid. Muna sa unang mingaw kay nga lugar guys. Nga hadlok kayo gian kay puro ni diri manggahan. Mangga ba? Marag ngiob siya ba? Tingnan na lang taga niya kagi na magabuntan. Wala na nang hunong nga mga motor kay nagkichismis kay naghagtao. Nga day patay nga gilapay diha nakita. So ako nang mingaw man. Patuhonin ka guys ang City Mall of Kabantian. Wapo kayo dito tanahon sa likod ang ilahang park dito. Pero napita. Diri ang kuan ang Hamakan dito, Hamakan. Muna kanaan ako dito sa lapit sa may Kabantian guys. Idaghan kayo mga brato nga gasolinahan para sa akong gingon sa akong first vlog sa motovlog. Diri tingnan awan nyo akas ang ilahang quadris 54 ang ilang unleaded. Ang uban na naabot ng 61, 62, 60. So diri paubsan na sila presyo. Daghan na sila dili lang to mao isa. Adto ka sa mga dagkong mga gasoline station so dire oh. Ang lang premium is 55.90. Diri Kabantian Elementary School. Yan. Kabantian Elementary School. Ang high school po diri nara po dito sa may kuan proper Kabantian. Another gasoline station nga brato. Tara. Tawa. Premium 55. Kung saan nga gasoline station eh. Panda. Pandamay. So kumpara na to niya makaagitag ka ng mga dagko nga gasoline stations. Pilay diferensya. Diba? Na 55. 980. Kanina 90. So mas baba siya. 5580 premium.
sa hinungdan na guys, no? Ay comment down daw sa ubos daw. Kung kabalo mo sa hinungdan ang anong mas naay mga brato nga gasolinahan, naapoy mahal kayo. Di ba? Nga, naapoy mo tubil dito sa mahal no nga na may mga brato unta. So naadri mo ni ang di ka kabantian. Sulod diha. Diri ang Emily Homes. Karalits. Kaya matingala ito ba? Ito na may prato. Sa di supplier na nila. Di guys, mo ni ang Milan. Milan. Kung gikan ka dito sa airport, bawal ka mulahos diri. So basa-basa lang tag signage. Diri pag mabuntag, ilang gina-open pag mo go diri, pag-go na lang pud diri nga side. Kay traffic wala naggikan alas 7. Rush hour yung duty na dagan na kayo mga motorista, traffic, so gina-allow nila. Karaan isinyas na ang traffic officer na matitsuhon lagi diri para dili mapundo ang traffic. Kaya dito sa may G Mall, Grand Mall, daghan gud kayo pundo dito sa mga na cruising pa dong og tigato o kabantian. So traffic mo dito. So kailangan na siya ay kuan po na diya traffic light unta. Pero wag wala pa man nabutangan, amo to sa plano nila. So ginapag-upan nila. Idungan ba? Huli ka. Ay ginadakpan nga tricycle. Bawal mo gud mga tricycle maagi diri sa kuan highway. Dapat dito lang na sila sa mga kanto-kanto sulod. So kung amot kung sa proseso nila, kung agi sila diri mo travel, kung na may mga permit dapat kuhaon kanang naay kailangan gid ba? Maagi lang ba? Pero saan yun? Amo kung sa mga exemption sa LTO sa pang traffic rules. Sayang yung madakpan kay ikaw driver, hindi nakakabil sa 10 years na renewal sa lisensya. Sayang po, diba? Tapos dako daw guys, kining open canal sa una diri, pag kusog kayong baha, mulapaw na siya diri guys. So mao nang bago lang ni nahuman kini kining mga di pang extend punan nila, di extension ang anang harang sa tubig. So traffic development na karon sa Davao. Salamat po da sa mga official sa Davao.
So, here we go. Nah, ito guys. So, let's go. Morning. Thank you. Wala pa tayo na late. Thank you. Madilim ang iyong paligid. Baklay ta kay para makapalimot ka. So, mali guys. Ang trabaho dre. Every day, Mondays to Fridays. Lingko di sa gamay kayong kwarto. Ano di akong kauban guys, oh? The Jewel Smoker. Sila guys. Taguan din nila. Ibang taguan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Please subscribe Jabjilo TV o kuan sa among Facebook page o sa YouTube. So daghang salamat guys. Dumduman ti ko here. Doon walang pera, meron lang yabang. Yeah boy. Whoosh!